Greetings gikan sa mga parokyano sa isla sa Bantayan. Diin ako na destino karon o diin ako gikan. Ang igso, mayo tingali nga ang atong pamalandong sugdan nato pagbalik lantaw sa kasaysayan. Dili lang sa atong parokya, kundi sa parokya nga kinamaguwangan gayud sa atong Archdiocese sa Sugbo. Gani usa sa mga pinakamaguwangan nga parokya sa tibok Pilipinas, parokya ni San Pedro dito sa Bantayan. Maguwang mi og upat katuig sa parokya sa San Nicolas. Ang San Nicolas nga parokya natukod niadtong 1584. Ang Bantayan 1580. Ang original nga pangan sa among parokya, Parokya de la Asunción de Nuestra Señora, Parish of the Assumption of Our Lady. Ang mga Agustino nga pare, sama nga sila ang nagtukod sa mga unang parokya din sa Sugbo, sila usab ang nagtukod dito sa parokya sa Bantayan 1580. Apan human sa 23 katuig nila dito, diin ang ilang mga misyonero gikan sa gawa sa nasod, inigabot nila diri sa Pilipinas, adto sila mo settle down dito sa Bantayan, mag-acclimatize ang mga misyonero dito. Sa dili pa sila mo proceed sa lain-lain nilang mga mission areas sa tibuok Pilipinas, labi na gyud sa Kabisayan ug Mindanao. Nagpadayon kini sulod sa 23 katuig apan tungod kay ang mga paring Agustino nag-concentrate sila sa ilang pagtukod sa Basilica Minore del Santo Niño og sa mga lugar nga ilang gihatagan og seryoso nga pagtagad sa ilang mission. Ang Bantayan ilang gi-turn over sa diocesan clergy. Sa 1603, nausab ang pangan sa Bantayan na himong parokya ni San Pedro Apostol. Unya, diri sa mainland, sa Cebu, ang pinakamaguwangan na parokya mao ang parokya ni San Nicolas de Tolentino. Apan dito sa Bantayan, ang unang structure sa simbahan kaduha gayud gisunog sa mga pirata. Usa sa mga rason nganong may bantayan sa hari, kay aron ang mga nitibo makabantay kung may nagpadong nga mga pirata, kay kaniadto ang mga pirata mosulong almost every 25 years. Maunang nangandam sila, pero kaduhag yun nasunog ang simbahan dito sa Bantayan. Hangtod nga pag-abot sa 1830s, nagtukod sila sa present structure na human og 1863. So dili kaayo tiguang ang simbahan nga istruktura, apan ang amo ang parokya dito 442 years na isip usa ka parokya, isip usa ka katilingban nga matuohon, katilingban sa mga binunyagan sa pagtuo. Dinhi sa atoa sa San Nicolas, may mga challenges kita nganuman. Wala tingali kamo makasinati nga kaduha gisunog ang inyong simbahan, kundi napulpog yun ngadto sa yuta
ang simbahan nga karaan sa San Nicolas panahon sa gubat, ikaduhang gubat sa kalibutan. Gawas niya na, may mga challenges nga may abot kanato. Unang challenge mao ang pag-rebuild sa simbahan human sa gubat. Lain nga mga challenges, natural disasters. 1951, Bagyong Ami. 1984, Bagyong Nitang. Bago lang ganing nag-anniversary, September 4, 1984. Kunwa ko masayop, 1,800 kapin ang namatay kaniadto, Bagyong Nitang. Sunod, Bagyong Roping, 1990. Pagkasunod, last December, Bagyong Odette, naapay nabilin ang atong kisami ebidensya. Naapay lain nga stained glass nga nangabuslot. Reminder na ito na sa mga natural disasters. Pero sigurado kita nga makabangon ra gihapon didto sa Bantayan. Ang pag-asa mo ingon na gani nga ang bagyo ari mo agi sa Leyte o sa Samar, sigurado yun na hapitan yun na nila ang Bantayan. Maumugin na rota, basta mo agi ganig Samar o Leyte, igo yun ng Bantayan. Pero ari lang sa Mindanao, hinungaw ra ang amo dito. Ang pinakadako o danyos mao ang katapusan bagyo ang Yolanda. Daw gitagakan og atomic bomb nga ang tibuok isla sa Bantayan, matanaw na nimo from end to end, kay wa na gyoy bisag usa ka dahon nga nagpabilin sa ilang mga sanga sa punuan. Pero ning padayon lang gihapon, hinay-hinay lang apan sinugo gani sa kalig-on sa pagtuo, mubangon lagayod. Kita nibangon. Ako mismo, personal nga kasinatian, 1987, usa ka summer vacation, na-assign kami diri. Ang parish priest, si Bishop Leo Tumulak. Ang assistant niya, si Father Bong Montibon, wala na karon, ug si Father Fulton Varga. Ang deacon, si Father Joy Danao. Tulumi ka seminarista, usa sa mga seminarista, parish priest ninyo previous administration, si Monsignor Raul Go. Patabang ni Bishop Tumulak pagtudlo sa mga katikista dinhi kaniadto bulan sa Abril ug Mayo. Ang among kauban pirmi si Mimong. Hinumdum pa kamo ni Mimong. Musurot kami sa mga kailan niyang mga sponsors para manghatag og school supply sa mga bata inig kahuman sa Flores de Mayo. Manuroy mi kinsay manghatag og puso, kinsay mo contribute og bisag unsa kay himuon na magbami, pakaon para sa mga bata human sa Flores de Mayo. Dito mi sa 4th floor, wa panay bongbong, manghigda mi, tiras lang dito, ni magmuskitero lang mi. Inig ka buntag, inig mata na mo, mamapha lang mi sa abog. Pero lingaw ka, og aligri kaayo ang parokya, labi na sa kalihukan sa mga katekista, summer catechism. Nindot kayo among mga memories din Pero tangaw nimo, ginaingon sa parlance, common parlance, laisyo na kaayo mo.
ang inyong mga parke nindot na kaayo. Aghana kay mog mga monument dinhi nindot na kayo, high-tech na kayo ang simbahan. Mutubo kita kung sugo sa kalig-on sa pagtuo. Apan mga igsoon, usa ka butang maobserbahan nato, mahitungod sa atong pagtuo, lahi ang mga challenges karon. Ang akong giisgutan kaganiha, structural. Simbahan, building, unsay mga kahimanan, mutubo kita. Pero ang challenges karon, kaniadto common nga mga mabasahan nimo nga balita, gikawa, gitulis, naay gipatay, kay giparigla. Pero karon unsa man, apuhan, girip sa apo, ang 12 anyos gichap-chap ang nagbuhat, sakop rapod sa pamilya, ginikanan, girip ang anak, mahitungod sa panglawas, 10 anyos diabetic na. Lahi ang atong kahimtang sa kinabuhi karon, nakasayod na kita gunsay mga hinungdan ini. Apan ang dakong pangutana, nagpabilin ba kitang lig-on sa atong pagtuo? Kay mga igsoon, tinud-anay lang, bisag unsa kalisod sa atong sagubangon nga mga hagit sa kinabuhi, whether structural or behavioral, dili na makaonsa kanato kung magpabilin ang kalig-on sa atong pagtuo ug ang atong paglaom. Ang labing ikalilisang nato nga katalagman kung mahuyang naon niya nga atong pagtuo ug mawad-an na kita og paglaom. When we stop believing in ourselves that we can overcome no matter what kind of obstacles will come our way, then we are totally lost. Kinahanglan sa atong pagkatagpuan sa Nicolas, ato gayon nga alimahan ang sensitibo kaayong kahintang sa atong pagtuo sa panahon nga kasamtangan karon. Kaya ang atong puhunan nga makasagubang kita sa bisan unsang klase sa pagsulay, ang angay nato nga ikahadlok mao ang pagkahuyang o ang pagkawala sa atong pagtuo ug ang pagkahanaw sa atong paglaom. Mawad-an na gani tag paglaom when we lose our belief in ourselves and our faith in God. We will lose our hope, and what is left is nothing. We will be totally lost. Kana bitawng mag-istorya kita, magtapok-tapok, maghisgot na gani tag mga negatibong panghitabo sa katilingban sa atong nasod o sa kalibutan. Murag bugat ang ato ang pamation. Unya malibog ang atong huna-huna. Unya makaingon dayon kita, may kausaban pa kaha. Murag wala naman tingali. Kay ba mo mga igsoon, kana nga attitude, mao na angay nato nga kahadlukan, kanang mawagtangan na tagpagsalig, nga ang maayo magpatibabaw papasok sa dautan. Kung magduda na ganita, kung mulutaw pa ba ang matod, magpabilin pa ba ang maayo, kay usahay, inigtanaw nimo
sa imong palibot murag nagmadaugo na ang dautan ug wala nagyoy paglaom nga mausab ang katilingban, kana siya munay angay natong kahadlukan klasiha sa kinaiya. Ato tingaling angayan usbon ang ato ang panglantaw na ako i-offer ninyo gamay nga insight. Si Mother Teresa of Calcutta, no? Kanang nag-alima sa mga nailo na wala na yung mga pamilya nga mga tigulang din sa Mabulo. Kaniadto buhi pa siya, ning bisita siya sa seminaryo, ning anhi man to siya sa Cebu kaniadto. Nganong ni anhi siya pag-formalize nga ang luti sa seminaryo diha sa Luyo, magatubang sa Mabulo Luyo, matukuran o gasa sa gugma para sa mga madre ni Mother Teresa nga mag-atiman sa mga ilo. Nakig-istorya siya namo mga seminarista. Kay ba mo kun sa iyang ingon siya dito sa India sa usa ka adlaw kun ang mga tao nga sa hilom naghatag kanilag suporta sa tanan nilang mga homes for the destitute, kun ang mga donors, benefactors, sponsors nila nga wa magpaila muhatag ginagmay pero kanunay muundang silang hatag sa usa lang ka adlaw. Sa India alone, dili apilong kwentang mga lugar sa tibuok kalibutan, 25,000 ka mga tigulang ang mga matay. 25,000 sa India alone. Sa ato pa, sa may gipasabot niya na, sa hilom di ay mga igsoon, may mga tao kasing-kasing nga wa magpaabot nga daygon, wa magpaabot nga ipost sa social media, unya magbutang dako kayong tarpaulin nga nag-sponsor silang pagkaon, daghan dahil kaayo nga sa hilom nagmanggihatagon. Sa ato pa, miracles do happen every single day. Ang nakalahi lang ang buhat nga maayo unsay giingon sa atong Ginoo, ayaw pahibaw ang imong wala nga kamot unsay gihimo sa imong tuong kamot. If we have faith in the Lord and in the works of men because of the word of God, makahibaw kita nga nagpatigbabaw gihapon ang maayo, nagpatigbabaw gihapon ang tinuod. Mga igsoon, kahinumdom lang ko, dali manggod kaayong mabalita kung may negatibo nga panghitabo, pero kung maayo gani ang buhat, baliwa man na siya. Inumdom lang ko sa akong maestro na ingon, kung may usa ka ginikanan nga na-late o kuha sa iyang anak gikan sa eskwelahan, unya ang anak na ingnon lang nato nabanggaan kay naghuwat sa iyang ginikanan diha Daplis Karsada, dako ng balita kay negligence. Pero gibalita ba nga kada adlaw ning matamog sayo naglutog pagkaon, giligo ninyo inyong anak, giinyong giilisan, gihatod sa eskwelahan, gikuha elementarya, sa college na dindiin mo pangutang kon mangayo na o pambayad sa eskwelahan. Nabalita ba na siya? Wala. We have to believe that good
triumphs over evil every single day. Miracles do happen every day. Pero kung mawala na natin ang pagtuo, mawala ang o paglaom. Kung mawala na natin paglaom, we stop believing in ourselves. Unsaon pamanato pagsagubang sa mga challenges sa kinabuhi. Mga igsoon, kinahanglan musalig kita. Mao bitaw nang nagpalabantag mga santos, sangpitan sa Nicolas de Tolentino. Inahanglan musalig ta nga ang Dios mao ang nagunit sa kalibutan. Kamaayo na tong musayog sinulog unya nakalimot ka nga ang Dios mao nagunit sa kalibutan. God is in charge. You just have to continue believing. Kay nga no, sa balita, ma-mainstream man o social media, daw mas daghang nahitabo nga dautan. Pero sa tinud-anay, miracles do happen every single day. Kita, gihimong instrumento sa Dios aron magpadayon ang mga maayong buhat nga dili mamantala sa social media o sa mainstream media apan gikahimutan kitang tanan sa Dios kay nagpabilin man kitang ligon sa atong pagtuo ug ligon sa atong paglaom. Nay, magambahan daw. Mga pag-ampo sa katawahan. Tuwa dito na.